Ang pagbasa gikan sa Santos kay Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Mao kini kaagi sa pagkatao ni Ginoong Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanunon, tao nga matarong. Apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria at tubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naguna-una siya nini, nipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo og mingon. Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siya og lalaki, ug nganli siya og Hesus. Kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. O kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa mga propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos og manganak og lalaki, ug nganan siya og Emmanuel. Nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Pangalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. May buntag. Bago pa lang yun nato nabati ang Ebanghelyo karong adlaw, adlong Domingo. Adlong Domingo, ika-4 kasimana sa Advento. Apan ikatulo karong kaadlaw sa Misa di Aguinaldo. Unsa man kining Aguinaldo, gasa. Kani ato gitawag kini og Misa di Gallo. Masunoy ba? Apan karon kinsa man gasa ang taliabot mo kini ang gitawag og sobra hilabihan kalako nga gasa. Busa gihangyo ang tanan pinaagi sa Ginoo nga karon nagtawag og ang laminaw nagtan-aw gisagpit sa Ginoo nga ikaw mangandam sa tanang panahon, sa tanang higayon. Mangandam and you are reminded daily to prepare something. Pangandam gayud kay taliabot in the advent of Christmas paron, December, in the advent taliabot coming ikatulong adlaw nga o bakig-uban sa mga birhen karong panahon na. Kay siya man ang nagmabdos. Apan karong adlaw siya ang nagmabdos. Apan ang Ebanghelyo karong adlaw nagsulti kanimo kanako kanatong tanan nga nagtan-aw na minaw sa buhi nga pulong sa Dios. Ang Ebanghelyo karong adlaw misulti kanimo nagtan-aw na minaw og sa tanang nagtan-aw sa tibuok kalibutan na minaw sa tibuok kalibutan ang Ginoo nakigsulti kanimo. Pinaagi sa Ebanghelyo karong adlaw. Unsa Ebanghelyo? Daily gospel. Ang gospel mao kini si Lord Jesus Christ, ang good news, ang maayong balita, ang kamatuoran ug ipaambit ang buhi nga pulong sa tanang mga tawo nga nagpuyo ang Ginoo sa matag tao, batag tigulang, hinungdan magani bago pa lang yun nato namati ang pulong Emmanuel. Nga sa ato pa ang Dios nagauban ka nato. Ikaw tao pinunyagan ka man og dili, gipuy-an ka sa Ginoo. Muna gitawag og Emmanuel. Kinsa man ang ipadamgo gipadamgo sa kabana nga buutan mutubag sa ngang Jose. Sumana sa atong isulti gapon adlaw napulog upat ang gilayon gikan sa henerasyon ni Father of Faith ni San Abraham ngari ni Haring David ngari sa pagka bihag sa Israelita ngari sa Babylonia napulog upat ug hangtod pag-abot kayo sa pagkatao sa Mesiyas. Apan ikatulo maron kinsa man si Jose anak ni Jacob unya kaliwat ni David unya si Jose ang pulong sa Dios nakigsulti kanimo nga ikaw ba na laki nagtan-aw ka man naminaw ka man ikaw mao ang Jose karong panahon na o ang nagmabdos imong asawa. Unya ikatulo ka adlaw nga Misa di Aguinaldo. Kinsa man si Jose anak kini sa napulog upat ka henerasyon sa mga kaliwat ni David. Ug unya kinsa man si Ginoong Hesukristo ang gitawag og
anak ni Santa Maria o ni San Jose dinis kalibutan. Kinsa man si Ginoong Jesucristo, siya ang pulong. John 3 verse 16, gumikan sa kadako sa kugma sa Dios Amahan, iyang gipadala ang iyang bugtong anak, aron ang mutuo, ang mudawat siyang bugtong o pinalagang anak, gipadala dinis kalibutan, mo ang pulong. Unya mi sugot man ang babaeng ulay, 14 anyos may edad, o kunya nagpakita man ang usa ka arkanghel nga si San Gabriel, paglipay, pulong paglipay. Ngano maglipay man ang babaeng ulay? Paglipay kay ang Ginoo, labaw sa tanan. Nahimuot, nalipay kanimo, nagtanaw. Kay ikaw ay buling, ug sala, balaan, hingpit, gipanamkon ka sa imong inahan, nga way buling ug sala. Gipili ka sa Dios mo sa paglipay. Apan mitubag ang babaeng ulay, unsaan pagkahitabo nini nga wa may lalaki nga nakahilabot kaniya. Apan ang Ginoo pinaagi ni San Gabriel misulti. Paglipay kay magmabdos ka, magsabak ka, pinaagi sa lalang sa Espiritu Santo, og magpapilin kanimo ang gahom sa Dios. Gisulti kini sa Ginoo, pinaagi ni San Gabriel, magpabilin ang gahom sa Dios diya kanimo hangtod sa kanturan. Magmabdos ka unya og pulong, og inigsugot nimo inigmabdos nimo matuman, miingon misugot man ang babae, matuman dini kanako sumala sa imong pulong. Mipuyo ang pulong sa taguangkan sa batanong babae, o yang pulong inikahimugso sa pulong mahimong tao, mao si Lord Jesus Christ. Muna ang tanang tao gipuy-an sa Ginoo, gitawag og Emmanuel, ang tao nga nagpuyo sa matag kinabuhi, batag tigulang lalaki babae, nga sa ato pa ang Dios anaa kanatong tanan. Muni ang misteryo sa pagtuo nga kahibulungan kaayo. Ang usa ka misteryo sa pagtuo magsugod sa faith, pagtuo. Unya ang pulong, kay ang mga tao kung di mo tuog pulong, kay ang pulong literal, ang pulong Dios. Gisulti ka na sa San Juan kapitulo 1 bersikulo 1 kadto sa 14, ang pulong Dios, ang pulong uban sa Dios, ang pulong nahimong tao og mipuyo sa tagsa-tagsa kaginabuhi sa tao. Muna gitawag ang tao og pinuy-anan sa Dios, gitawag og Emmanuel. Gipadayag karong adlaw, gisulti karong adlaw nga ikaw tao, batag tigulang, babae, lalaki, kung asang napita ka nagpuyo, pinuy-anan ka sa Ginoo. Misulti ang Ginoo karong adlaw, adlaw Domingo. Unsa may sulti sa Ginoo? Ang Ginoo nakigsulti sa tawo pinaagi sa Ebanghelyo, pinaagi sa taong matarong ni San Jose. Usa ka taong matarong, naghuna-huna siya nga mulakaw, kay dili siya gustong pakaulawan ang babae sa ubang katawhan. Nga naman, kay nagmabdos man. Unya gipadamgo si Senyor San Jose. Og damgo tinuod kayo kapag sulti ang Ginoo nakigsulti pinaagi ni San Arkanghel Gabriel. Ayaw kahadlok nga sa do not be afraid. Ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Og ang iyang anak nganan mo Hesus, ini kay mugso na nganan mo Hesus. Nga sa ato pa nganan mo Hesus, o unya nga sa ato pa ang Ginoo anaa sa tanang tao nagpuyo. O kami sugot man, gipadamgo siya nga ay paglakaw. Nagpabilin ang tao nga matarong, usa ka buutan matarong tao nga dili niya gusto nga pakaulawan ang iyang pangasuonon. Motong nagtipon sila pagpuyo, apan adunay bendisyon, adunay panalangin sa labawong makagahom. Nagtipon pagpuyo sa usa ka kinianan balay. Sa ikatulo ka kung ikaw bana nga matarong, dili nimo biyaan ang babae nga nagmablos. Kung ikaw bana nga buutan matarong, imog yung ampingan, tahuron, ug hatag bili ang pagmabdos sa imong asawa. Kay ang gimabdos sa imong asawa, mao ka lang motubos sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Usa may itubos, tubson ang makasalanan nga nagpadayon hangtod karon, nagpadayon pagpasala. Apat taliabot man, munang ikaw karon naminaw nagtan-aw, taliabot man coming in the advent of Christmas, magbag-o ka. Unsay bag-ohon nga unta karong panahona, imbis nga mangandam ka og sa imong kaugalingon, lain may imong gipangandaman. Nangandam kag lingin-lingin, nangandam kag dekorasyon sa balay, nangandam kag bituon
pagandam nindot mala ang pagpagandam sa imong kaugalingon, imong dekorasyon. Apan ang gisulti siguro ikaw magandam sa tanang panahon, sa tanang gayon, ikaw kinabuhi, ikaw gipuy-an sa Ginoo. Babatag tigulang babae lalaki magandam, prepare. Kaya mo sugot kag sa dili, gibalik-balik ka na sa Santos Kamisa, matag adlaw sa tibuok nga kalibutan. Gibalik-balik ka na diya sa misteryo sa pagtuo. Misteryo ba? Nga kay bulungan, di matugkan. Nga si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, o sa ikaduhang kaming sa pag-abot, si Kristo mukom gayud sa buhi og sa mga binatay. Wa pa mo balik ang Ginoo, apan in the coming, in the advent, busa ikaw magandam, you should prepare something. Ikaw magandam kay sa tanang higayon, sa tanang panahon, ang Ginoo anaa kanimo. Gitawag siyang Emmanuel, nga sa ato pa ang Ginoo nagpuyo sa matag tao, sa matag silong sa kalibutan, sa langit nga mong kalibutan. Busa ikaw magandam, ikaw Ricabs, ikaw Parirone, Rose, nagtanaw ka man naminaw, magandam ka kay wata may bawkon kanus amo balik ang Ginoo. Unya gibalik-balik pa ni ang Disyembre, lain na sad, Enero, Pebrero, balik-balik pa ni kada tuig, every 365 days. Balik, aron kayo sa pagpadayon sa imong pagpasala, nagbalik-balik pa ang sala, balik-balik ang sala. Mulang balik-balik ang Ebanghelyo, aron ikaw tao makasabot, makatugkan, makakita, makadungog, makasulti sa tinuod, ngang kamatuoran, makahatag kanimo kagawasan. Bagan. Amen. Amen. Daghang salamat sa inyong pagtanaw, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa buhi nga pulong, ang pulong Dios, ang pulong uban sa Dios, ang pulong na himong tao ug mipuyo sa matag usa kanatong tanan patag tigulang lalaki ug babay, tinuy-anan ka sa Ginoo, labaw sa tanan. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo maingon sa sinugdan karon sa gihapon hangtod sa kagturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa inyong pagtanaw, ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa buhi nga pulong, ang pulong Dios, ang pulong uban na imong tao gipuyo sa matag kinabuhi sa matag tao. Amen.